Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ni aining luyos dakong kahoy. Ni adinhi ang imong gahom nga akong ihatag. Unsa man nagkaumang anong kitag-taguan pa man imo din eh? Aron ba masurprisa ka kay talagsaon maning gahuma? Ha? Tanawa na arasiya. Baka? Dako nga baka?
Munay gahom akong ihatag nimo. Munay mong sakyan kung makig-away ka ni Ramon o Lukoy. Nganong musakay man ko anaon sa may gamitan ng bakahan? Buwang ka niya? Ha? Mahimo kong baka na, ha? Unsa may mahimo anang baka, ha? Unsa man, be? Dili siya ordinaryong baka, oy. Gamanan siya. Oh. Inigsakay ni mo niya, mahimo sad kang gamhanan. Unsa? Unsa bitaw. Sige, saki ka ng baka aron makatuo ka. Saki agaon. Porbida, no? Di ko sakay ana, oy, naunsa man ka? Nganong baka may yung ihatag nako? Kanindot akong sakyanan sa amo! Doon ako'y Robero niya baka yung ihatag nako? Manggugubat ko, niya baka akong sakyan? Unsa to. Gamhanan na gina. Kung musakay ka, magamhanan sad ka. Maangko nimo ang talag saong kusog. Kung mahimo kang usa ka maayong manggugubat. Ha? Murag usab tuod ang akong lawas. Murag biot ang akong lawas og ang akong lang. Murag iputos og butaw. Naunsa ako. Hasta ang akong lawas. Murag iputos og butaw. Murag akong salida nga Excalibur. Unsa na? Usa ka na ka manggugubat nga tan-awon sa. Ha? Murag kag manggugubat tan-awon sa imong naong. Mahadlok ng imong kontra. Pero lain gyapon kay tan-awon. Manggugubat ko pero akong purma manggugubat ang akong gisakyan baka. Ayaw na lagreklamo. Lahay man ng baka ha. Update man na. Kusog ng mamatid, kusog ng manungay, ug kusog nga mudagan. Ha? Mao ba? Agayan ka kayo agaon. Manggugubat kag yung tan-awon nga nagsakay ang nagdako nga baka. Murag yung kag Excalibur. Pero maingon ka lang ana kon ni agas gawas lasang. Kung musud ka, may balik ka sa normal. Unsay mo balik sa normal kung musud ko? Imo lang magamit ang imong gahom kung niagas gawas lasang. Kung wadto ka sa sud, may balik ka sa normal. Kanang imong dako nga baka, mahimo ng nati. Unsay dati ko taon? Natigod, wag kag ilag nati. Anak sa baka. Gamay nga baka, bagong anak, maunay nati. Kung musod kas lasang, mabalik kas normal mong pagkatao. O kanang imong baka, mugamay na, mahimo ng nati. Kung anong ingon man ni Ana, ha? Yadta? Kana nindot, ayaw baliha. Kaya na sa sos lasang, maglibot ang gahom ni Ermitanyang Bruha. Ako lang ang makagamit sa akong gahom didto sa sud. Kay inborn man ning akong gahom. Ni amang yun nis akong pagkako. Pero ikaw, ako raman ng hinatag ang imong gahom. Mao nga dili siya makapiog sa gahom ni Ermitanyang Bruha. Maaungan siya. Mauna, kung musud kas lasang, kanagisakyan ni mong baka gihapon siya. Pero mahimong nati. Wayayo! Wayayo nung dani ko ma! Ilisin niya ta! Ilisin niya, ate! Bibong!
Gawas ni Habe, kuyog ta. Buapas ang Sir Albert. Mangwarta tabi bong. Oy, Jokard! Baya no, nakiang-kiang Agoy. ka baya. Unsay tuyo mo? Ada ang imong bana Barbara, Ah. si Bibong. Akong dadon. Buapas mi Sir Albert. Mutabang mig song sa mga engkanto. Ay, dili na makahimos, Bibong. Oy, Jokard, kay hangtod karon wa pagyapon siya makakita. Buta na Sige siya. lang, sige lang, buta. sige lang. Ako lang sa agakon. Basta muapas mi ni Sir Albert sa lasang. Kinabuang raba ko no to. Ha? Unsay nabuang? Mga may sultis mga taong nabuang ko no Sir Albert. Among apason katingalig, ipaglabay niya iyang kwarta. Nabuang gud siya. Ay, wa mabuang dong Albert. Oy, Jokard. Ha? Kamayo ra niya musulti sa diha nagkaatubang mia. O ingos mga tao kinabuang ko no. Sige kunog ingon nga doon na siya gahom. Kay do na bitaw. Ha? Mituo kang doon gahom Sir Albert, Barbara. Oo, oy, mituo ko. Dili mamakak tong akong umagaron. Og ayaw mong apas. Ayaw mong apas dito. Kay wa na siya magkinahanglan pagtabang. Hilom na barang eh. Lagi, matod niya, pinaagis iyang gahom, iyang puhagon ang mga engkanto, ug iyang kuhaon si Leslie gikan ni adtong kulokoy nga Ramon. Ay, maunay nahitabo dito sa among kalibutan. Sikat kayo ang agta nga siyadta. Kay gawas nga maldito. Nagakwarta kay drug lord man to dito. Ah? Nakaabot na rin siya po dito sa inyong kalibutan? Na, miabot na oy, bisag asa ni abot na. Kana siyadta, mooy nagpadagan sa mga illegal dito sa among kalibutan. Maunang dagan siya kwarta. Iyang mapalit ang tanan, hastang mga babae god. Og ang dili madas ang kwarta iyang among-amungan. Lugoson, daghan ang mahimo niyang biktima. Ug usa ka ba siyang biktima? Ha? Irmitan niyang bruha? Said Celebrity Beauty Soap. Murag happy jud kay ka sa dihang nakagamit ka sa said celebrity Happy Kojic jud ko soap. anang celebrity Kojic soap, ma'am. Tay, Bago ko ni palit papalit. diha, ma'am, sa butika man ko una nagpapalit. Ah, Bago diha. okay. Sa butika jud ko sa may San Pedro. Ah. Nya sa dihang nakagamit ko, sabi ko basin peke niya. Dili man said celebrity jud ni daghang mga peke good. Lagi nagasundog-sundog basta Mm. effective ginasundog yun na. Again, Ah. Ma'am Jocelyn, basta na kay gustong imensahe ma'am sa said celebrity Kojic soap or said marketing. Said marketing or said celebrity Kojic soap, daghan kaayong salamat sa nagmugna aning kay the best kaayo dako kay tabang sa kuas kanang tanan ko an sa said na celebrity Kojic soap, said kogon, said kanang kape, tanan nakatabang jud maayo sa ko labi na na high blood ko, diabetic ko, nya sensitive kog skin. Said Celebrity Beauty Soap. Said Celebrity Beauty Soap. Ayaw ka, wow, sultihin eh. Irmitan niyang bruha. Usa man, biktima ka sa agda nga siyada? Irmitan niyang bruha. Mihilag mong ka. Irmitan niyang bruha, sultihin eh. Nahimo ka bang biktima sa agta? Oo, nahimo ko niyang biktima. May labtan. Nahilabtan yung taon ko niya. Nahilabtan ka? Irmitan niyang bruha? O lagi, gilugos ko niya pag-angkon ng akong pagkainkanto o pagkahuman. Mura na siya nagbiyag trapo. Nagbahakak siyang mibiya o miingon pa. Nga dili patabunan kay iya nung balikon. Tapos naong. Ay, bangis sa tanang bangis na siya da. O kung makita mi pag-usab, ako mismo mutapos sa iyang pagkadautan. O dadoon ko ang patay niyang lawas sa among kalibutan. Aron mo igasa sa tanang engkanto nga biktima siyang kabanyaga. Doon na sa di may problemang mga diliingon na mo.
Imbitan ng bruha? Mga gamahanan gud mo. Mas dako pa ang problema namong mga gamahanan kay ninyo, oy. Nga way gahom. Ermitan niyang bruha. Gusto na ayaw na paghilak. Kalimti ang maong kita po. Dugay na magkahato. Nainumdum ko kay murag nabati na ko ang tingog sa banyaga. Huna-huna na tingali to nimo, uy, kay kami, wa man may makabati. Bunga ra kato si mong huna-huna, ermitan niya. Bitaw. Ermitan ng bruha. Kalimti lang to. O posible kay nga, iya pa ng balikon. Tabunin lang na. Ermitan ng bruha. Ramon. Dugay na gud to. Kung balik pa, ni balik na. Hindi na itong balik, tabunin lang na. Hindi na itong balik si Yadda. Ayaw lagi naglito ka ng pangan, oy. Ging natin kang di ko gusto makadunggan ng nga niya, Letse. Uy! Ha? May buto. Kusog kaayo. Murag doon na ang buto. Uy! Wala! Ermitan ng bruha! Kakusog sa hangin! May bagyo galit! Aman padako sa hangin. Gunit ako, Dilis eh! Gunit ako! Ayaw ng ngano man eh. Ngano man eh. Kana! Gusto kong mahapay ang tanang mga kahoy. Aron dili na ko maglisod og pangita nimo. Dili ka makatago nako, ermitan niyang bruha. Nibaw ko, nga niar ka din hislasang. Nasimhutan kong imong baho, ermitan niyang bruha. Busag gawas na lang, ayaw na lang pagtago. Imingaw na ko nimo. Imingaw na ko sa tabo nato. Gingnan biatik ka, ngayaw tabuni, kaya akong balikon. Pahimos lang ti kag usab, una ti kapatyon, ermitan niyang bruha. Sa Panyawan Health Testimonies. Dia 2018 tas akong sugar. Naga-metformin ko dati. Murag yapon tungod sa lifestyle. Taas gyapon akong sugar. So kung metformin alone lang, then lifestyle na ako dili pod maayo, wala gid siya gababa. Pag said na ako from 222 nga blood sugar ni baba naman og 109. Habang nagsige kag take og Sid Panyawan, ma'am, wala giusab imong lifestyle ato? Wala kay lamig man mo kaon. Unya kay stress man sa work, so kaon lay pahimungtan. Mo na siya pag stress kaon ra gyud mo panlaban. Then take lang og Panyawan pag kuan marang-arang man pamati. Ang sa pangalan nato, ma'am? Si Edeline Olivares po. Gastay ko sa Barangay Western Waolano del Sur. Sa Panyawan Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sid Marketing.